Sumala ni Police Captain Hazel Tuazon, ang spokesperson sa Davao City Police Office. Usa sa ginasubay nila nga angulo sa pagpusil-patay sa senior citizen nga si Leopoldo Mascardo Gonzaga mao ang negosyo. Si Gonzaga adunay lending business ug adunay gikasuhan sa korte kung diin ni adtong Hunyo 19, 2024 bandang alas 11 sa buntag nagsakay og taxi ang 67 anyos nga si Gonzaga gikan sa korte ug nagpahatod sa Ladislawa nga usa ka high-end subdivision sa Davao City. Gipusil kini sa duha ka armadong naka-motorsiklo. Namatay ang biktima nga anaa sa front seat sa taxi. Nakalukso ang taxi driver gikan sa iyang unit ug matud pa gibalikan sa mga armado ang taxi ug gikuha ang bag sa biktima nga giingong adunay sulod nga kwarta. Per info ma'am sa deputy sa San Pedro Police Station ang gawing pa ang pagkanang investigation, but initial info ma'am no, ang katong biktima is businessman, lending iyang negosyo, and then siya gifilean og kaso ma'am sa mga tao nga wala kabayad sa iyang pautang. Tulo ka pages ma'am iyang gifilean og case. And then on that day ma'am sa incident is na ato siya hearing sa isa sa mga gifilean niya og kaso. Matod pa ni Police Captain Hazel Tuazon, aduna sila'y nakuhang video sa CCTV ug makita nga gisundan na diay ang biktima kun asa kini misakay og taxi gikan sa korte sa Ecoland, Davao City. Lahat mga CCTV ma'am noon na nga giatiman sa ato ang San Pedro Police Station og pagkuha og kanang CCTV footage kopya ma'am no. So, kaya possible nga basig na nga part dito ma'am makita ang mga naw sa suspects prior sa incident ma'am no nga gisundan ang kining mga victim hangtod na abot dito sa Circumferential Road nga padulo sa iyahang ipuy-an sa Dili. Padayon paghihapon ng kapulisan sa pagsuta aron mailhan ang mga suspect nga misibat gamit ang motorsiklo. Gawing pagkandak karon po na investigation sa ato ang kapulisan sa San Pedro Police Station. Part na sa gikandak kanog investigation katong naa sa listahan sa iyang gifilean og case ma'am. Matod pa ni Tuazon nga kini ang pinakaunang natalang shooting incident sa bulan sa Hunyo. Rhea Montecavo, Newsline Philippines. Stay safe.